Ay mga ka-Forza, nini magutloa. Natalimutang aning dumlog talisay no. Anya going to Cebu City ta. Kung ato makita mga kaigsuonan. Why mga mangumprahay. Ay Ma'am Isel. Nata sa Dumlog unya San Isidro ta morning dala na San Isidro padong ni sa San Isidro unya to SRP. So ano ba gyud talaga doon? Stop line. So going to SRP ta. Ang SRP karong mga orasa so mo ni ang SRP karong mga gutlo ang mga kaigsuonan. Doon ay mga nagdaog Rikrik Bayot, maayong hapon. Hi Ma'am Elsie Montibon, Ma'am Vilma Pigarido, hi. Tumoni ang SRP, South Road Properties going to Cebu City. Salamat kayo ninyo. South Road Properties. Hi, Sir Dodong Cuesta. Hi, Ma'am Honey Sirundo. Ma'am Jessica Amba. Kauban sa akong partner si Jolene Dubadi. From kuan pa ni siya gikan to sa Sagaring Konsolasyon. Anya. Salamat Bayot. Muna ang South Road Properties mga ka-Forza. Salamat, Ma'am Honey. May hapon, Ma'am Hima. At nilasot ka mo sa dagkon. Cellphone. Salamat, Ma'am Marilyn. SRP karong mga gutlo Pwedeng pagkamingawa. Kung wala pa ning enhanced community quarantine karong mga oras
perti na taning daghanang mga sakyanan gikan sa habagatan sa South nga bahin unya mo padung mo patighog dinhi sa dakbayan sa Sugbo apan karon mao ni atong makahimtang. Sa mga kimi aning siten Pangapon! Pangapon, sir. Oo, ni. Sanyagi ta atong checkpoint sa mga polis. Moni ang SRP. Lagi punta sa SRP karon. Going to Cebu City. Kung inyo makita mo ng SMC side. Mo siya SMC side. So moni, lagi na ta sa SMC side. Hello, abot mo Mandawi City, ma'am. Dili ra. Sarado ba ma'am ang kansong State Tapat 7-Eleven? Open naman, ma'am. Nilis miss, ma'am, ug Lunes magkaani pa mo dumlog talisay. Dili pa, ma'am. Depende lang kung dunay mga kalihugan nga dagko. So mo ni ang ato ang third bridge. No, magdugtong sa Cordoba ug Cebu City. So mo ni ang padayon nga construction mo padayon babayad. Pabayayan pa ba niyot, no? Oo, nung ba? Ano? Quarantine. Sumuni ang umabot nga third bridge. Going construction siguro. Sumuni. Magdugtungon nga sa Cebu City o sa Cordoba. Lungsod sa Cordoba. Street nanata sa Cebu City, nanataan ng Cebu City Hall. Kung niyo makita ang Cebu City Hall, Plaza Independencia. Yeah, going to Cebu City Hall ta. Kato Cebu City Hall. Dire sa Cebu MCWD, Metropolitan Cebu Water District. Kanin diring lugar padong ni sa Santo Niño. Observado. Ni ang Cebu Metropolitan Cathedral.
sa Santo Niño. Kani padulong sa ako sa Lim Street, Dalan Colon. Mani ako sa Lim Street. Ghost Town. Siya, masinganyat. Ghost Town. Wala ghost town daw ka na. Nga ghost town man. Oy, may mga tao. May mga tao. Kalagray naglakaw-lakaw. Mingaw kayo? So, Bangga to ron, bisikleta. nga naman. Bangga. Day. So, mo ni, ang ako sa Lim Street, morning the Freeman. Tunhay kayo ang dagan kay white traffic. Speed limit na to, 40. Pila speed limit 40. 40. Nya pila ragad oras. Dugay. Sa mo ni. Ano yung mga kaigsona, no? Dari ang dalan ko nun. Pauli. Okay. So ni ako sa Lim Street. Paliko tam sa may San Siangco.